ulan mga ka-proud mga lagat. Wala may kapityo pag kita na mo kay ito to mga ka-proud mga lagat oh. Ito sinesaya pa bilat oh. Grabe kaulan. Sige yun, sulayan din yung buka doon. Sulayan din ninyo yung sulayan. Bisi yol, bantay yol. Bantay itong sulayan kuan, bukad. Eh, para mag-ulit ta. Wala tang bukad rin, yung dagat kuan, maulit ta. Huwag dagat kuan, maulit ta. Oh, sa sulayan bukad, na kuan, maulit ta, mga bukad ta ron.
ko ito sa bukog. Wala mo nang nag-spot. Ha? Ah, may atlet ko. O mo mga spot. Ha? Dito mayroon ng bukad. Kasi napalpala na na dahil wala pa. Oh. Langan oh. Kip. Ganda ba ulang oh. Ay daon na na oy. Daon. Baasang bukong ay sa. Taluma. Kote kumukong dong lalong. Taluma. Kagulang oh. Okay. Pagi sa lupa. Bayi ang luma. Hindi pala buyan. Di lagi. Kota sa lalong dong. Abig ka sago. Bitaw, boleh bukong. Gal. Kaan ko ay. Daon. Sa basa. Walang nabasa ka mo ko. Subaya ko na dito dong, musing nangangana ako kay murag ka. Buat ng sulog oh. Oh, dato ba ng burot? Oh. So gina kan sulog ng kita oh. So dre. Baha. Dato ko daw nang ako ano kanlat. Pang bukan kuhain daan kol babaw. Oy, pangsangat na daan dato. Dalat ko mga ko. Dili nang bukay. Oh, mga kaprad mananagat, nanay mo sa mekay, beting kutuma na kayo. Oh, mangape. Oh, si Kuya Bayag, oh, si Bangkay. Ngapit sa. Si Dugo, oh, si Lolo Endong. Oh, ang gwapo kayo des dagat, oh. Iya, kartoneng. Kartoneng daw. Oh, si Baby Shark dito, espada, oh. Do. Ang ikog pinagpili sa tulog ko mo. Naikog sa tulog ko mo kibili. Tayo. Tayo. Kita na. Lah, Bobo ko grip. Ikaw lang may pamrip. Ako gani ko. Sinina ra ko. Mga isda dahay. Guys, nangabat ang mga bayi guys. Dati nagkabuk mo na ni. Come on out. Oh, minta nanya ko lo. Kaya kami din mga naganta. Balik gitu.
Alang na kamangkas. Ubod mo gaw, mo na ubod. Mula unsa din aw? Man, Sana gamay. Musulod ko dili. ada dito. Sulto. Luwason to kal mo to gihuklas. Ha? Luwason to mo gihuklas. Bahapon. Oh, Siguro to na subaya po nang pagbukad. dili kami gabukan to kulay. To man dito. Dili. Dati ra. Cool. Dito mi daplin kami yuyo. Antonnya. Ba, muka to na. Oh, hari ini. Hari ini yo. Duduk mo kaya Bangus. Na, mabuang gawa din na palong. Para mga ka-proud ng nagat oh. Naputo na langsang. Abi ang naputo lang ang langsang mo na Disakton na to ko. Ah, ito. Mga ka-proud ng nagat kay now, ito na kayo. Mga ka-proud mga nagat, kauli na gid may sumuha mga ka-proud mga nagat. Ito na kayo, 12 na kape no, kung may pamahaw. Sarap na mamalo ng gabi eh. No, si relax si Indaw, si Baby Shark, espada. Baby Shark, espada. Ay, espada ko taas, tungkol sa lawas, na kadasdas, na namin lang zero ng abitas. No, ito to. Andam daan. Kasi magabangga ta. Guys, matay soy. Kadunggo na gid may mga ka-proud mga nagat. Dati ha. Murais kayo nyo, no? Kuha na din. Ni kayo Padayan na niyan ko na yung bunch. diretso na dahil may anay kayo pag may mga pamahaw ani tungod sa among kabisi sa pagbukad na mo sa among bunsod kay karon mga ka-proud managat daghan may kuha karon. Tuloy yun mo, lanta mo. Tingin ka sa mga paligid mo, huwag kang magpadalas-dalas. Ini nga kumbate gyud mga ka-proud managat. Kaya sir, yung mga banda na. Grabe gini amo ang mga pag kuan ang pag-antos ng dagat.
Abot na 2 kapom no, kanang kon. Ulang. Ha? 2 kapom kapin. Wala kapom kapin. Ito, Adat pa daw. Dana ram siguro daw. nara daw. Isa kaya botol daw. Isa botol ni. Bago. Tulan. Sabi nila kung bahat to sabi kaming kusukas. Ano? Berata? Diyan Oh, daw. apa itu dandai? Balik, budaan. Wasai. Okay. Wala ka ba, Brad? Kol, diretso lang ko rin. Oh, diretso, balik sa yun. Yun na dito. Halos-halos sa mga lima. Mga ka-proud, ang mga limango. Isa kasako kapin. Halos sa mga lima ko karon eh, mga god. God, biya ko tanan ako nga. Ay mo. Nailaya dia, iyag, mo itula ah. Dahil katong ko lang kuwan. Sili lang kuwan. Sili. Tako kayo? Wala daw, giyobor itong sili daw. Pato na ko na nagdalay. Yato, dago na. Sili, ato na kuno. Enjoy sa tulong ato. Wala ko na hawi na. Video ang itong kasili niya ako, no? Ay mo na ito, Mga kaya kayo na. kaproud. Siguro. Ano si Marlito Kurog? Malakal. Dito ka, balik kayo. Mana? Magsako. Sakto gitu, tulok 4-5 kapong dadalaon tol. Balik kayo dako. Wag ka man! Kagapong umuli ang takor, kay? Kagabi muli. Tay! Good afternoon, Tay! Ano naman nito? Guys, deha mong ulang guys oh. Kami ulang ilang man. Ah guys. Ako siyang duulon. Sus, nabukat ko sa kong ginara, guys. Pero lang, mga rin marilis oh. Dangan, tabagang dako. Wala lang, kabalo lang kayo. Nag-stop, bukat ang gabihin. Guys, tuha mo ang kasili guys oh. Kasili na kuha guys. Wata ba, wata? Sili! Ah, dako gina ko. Tanaw na rin daw. Isang utol. Kay puti. So. Tapo isa guys. Sili na may. Dua kapong kape na mong ulang guys. Ikaluyan na po na sa Ginoo. Ay kaluoy sa Ginoo gihata guys oh. Nang kanan daw. Oh. Hoy. Balik sa kasili na hay. Mana okay na. Kilos. Nasa kilos. Si proud na nagat guys oh. Okay. Bata daw? Lay. Oh. Bata, di ko mo bata oy. Madlo kong pisak. Ay kaluoy sa Ginoo gihata guys. Kalugos og daog ang duha. Nakalitan ni sa amihan gapon. Hina ito na. Saan ka? Pandol? Mga proud mo na nagato.
Oh. Kung kinsay gustong mukaon dia, dah available baligya. Okay. Available og naay kwarta. Dana ko lai sa inyo, dana ko. Buslot, ala ko banday sa ko la. Gan tao dito. Ito. Apa man? Lugo ti mo. Mapakatimaho. Dili ya pagtubigon. Mula na tubig ko, buslot mo na. Gi ana gi. Naday kamay gi. Kuan kamay. Bangun ko. Kita kan gabon yang suba. Bali mga gapasan. Gano to? Tuon ta to. Mga ka-proud na nagat, nakauli na kayo medre, magbaligyan na po may karon. Damong ko ano, tigtira sa mong kuha, mo na deliver atong bukid sa Dumingag. Shout out, Jerry Ling. Kaya Jere daw? Kaya tayanggan mo daw? Oh, Jere, ha? Oh, Jere, ang iyang angga. Kana graba, kay daghan mo kay graba po na iyang pambutang paud. Jere. Wow. Telepon silensyo. Muna ikadlukan sa mga balo sa buyo. Jojo din si Tita Junalay, nanay. Ako Yuan si Tioneng now. Yons. Ako Yuan si Tioneng. Okay na. Shout out, proud mananagat. Ganahan kayo siya sa mga babae na nagbalo. Ako Yuan. Oh. Ay bagi sakil ba kay ma. Correct. Oh, mana si Bayag? Uy, agi na, naikar na, gina, okay na. Amo na yung mga ka-proud Ay, mga sunod nagat, na oh. ito pambayagan ni Kon. Okay. Wala yung mga kuha. Ano yan, oh. Kapag usa ka, kung ano na yung mga ka-proud mga nagat. Unsa mo na naday? May mga ka-proud mga nagat. Yabosan nyo rin, usan lang, be. Hindi ka tukol. Aray, yo. Anong maka-live na kakulnog. Giyabo. Ito iusa? Oh. Sampungin itong sibot, day. Ano mga ka-proud mga nagat, oh. Dito na pitong. Dire. Na. Ana may train. Inang- Salud ka. Dari dari. Oh, ano yung mga kuha na gano'n mga ka-proud mga nagat. Hindi ako gatubig ka nga. Abi na pagkitaw. Daot ng Viagra. Oh, napay na nga po rin mga ka-proud mga nagat. Pusog ko na yung sila man donation mga ka-proud. Oh. Yung sir, bila kamangkasahan ko lang. Hindi mo mo pa. Plato na eh. Tingnan ka.